Okay, hello guys. Adong dami sa Caritas Cemetery. Ang akong kauban si Joseph. Ana, kitara na ninyo niya. Mas nagdali lang meron kay perting inita ko alas 2 naman lusapon. Niya sugatan ni namong duha ka mga bata. Nga na maliga og kining hot cake. Kini si Kirby. Kirby man din akong kauban dito. Mas balay. Si Kirby. Ito yung bagong kauban. Hinay lang may atog lakaw. Pero pas-pas nga pagkahinay. Kay pertigod kayong inita. Ano mo kalit trabaho sa bundak ng uwan. Di ba man yung Sacred Heart? Ano? Nag-invento ko ng mga robot. Yung pangkiwang. Nung invento sila robot ko ba nga? Mga ko na yung ilo sa tao. Kapuya na gani, mangilo ang tao gani. Ang robot na lang mo ilo. Ha? Kining ilahang hotcake ron kuyog na namo mahurot ra sad ni ron. Pakyawon din na nato ron di ba? Tag 5 ra man yung buok no? Part. O pa nanawag nimo? Sige lang. Para na to ka na. Among suki sa kwan sa lapida. Naman tayo migo na mo nga magpabuhat sa lapida. Mo to siya. Asa mo dakol? Kaya dakong cross. Nagkot. Ato dakol. Ato sa kanang parente sa ni Juan Joseph. Si Kiwang kakuyog kay itonsil. Nakakuyog man day si Kiwang day ari day sip. Pwede ra sa siguro ni sila kasod. O di naman sa to may bawaan kung kuan pila edad atong Kiwang. Ha? Sige, sige. Arif nag-cross. Oh. Dili okay ra. Nagkot na din tayo na. Tara. Kon, tuwid. Inyong kuan face mask isulob na kay. Magamit na inyong face mask dire kay nay baho-baho sa diling-dilingon nato. Manimahong dilingon nato dire sip no? Manimaho sang dilingon nato. Ato lang ning putlon kada 5 minutes kay di naman ni makakaya og 5 minutes kay matiorok naman ning cellphone. Kini dire nga area safe pa ko kaabot dire Suroy. Ha? Nun dako ko kaning lugar Caritas ha. Kay kung wala pa siguro na yung mga number masaag mo siguro ka. Oh, di ba? Nanimaho ng dilingon nato, no? May say mga buot diri mga tao good. Ilara mo sa diri ibuhagay ilang kuan. Ilang kalagot. Nalay kaya. Ha? Wait step. Dai ko ikon, gipahawang ko sporo. No, mga kuan ay. Nalubog. Ay ilubong mo. Pangaon mo ka. Na. Ano? Pila man na siya tanan? 40? Oh, sige. Ngaon mo da ka. Yan na. Ato sa ni putlon ha. Berting inita.
Kano sana na? Matay bago lang February no? 2021. John.